Guys, welcome na sab sa ato ang mga sambingay sa Kristohanon o motivational story nga maghatag natog dugang nga mga lesson especially sa ato ang pag-serve sa Ginoo. Guys, kini atong sambingay karon pinasay na sab o kini naghisgot kini kay daghan kayo mga Kristohanon guys nga mas madali gyud nato makita ang sayop sa uban o maglisod lisod nato makita ang sayop sa ato ang kaugalingon. So kini nga sambingay mag-explain kini o doon na kita lesson nga makuha nini nga ang importante nga makakita puta sa atong kaugalingon nga sayop. Para mas masabtan nato guys, inani ang istorya sa maong sambingay. Istorya kini sa hugaw nga bintana. Adunay usa ka village nga kato mga balay didto, adunay mga bintana nga glass o kanang gitawag natong transparent nga mga bintana ang ilahang nakadesinyo sa ilang mga balay. Unya adunay usa ka silingan nga nang laba. Unya ihalay niya didto makita ara sa ubang mga panimalay nga manghalay tuong mga nang laba didto. So adunay usa ka pamilya nga midungaw sa bintana sa nang laba didto sa atabay, sadyang nanghalay na ang mamabayi nakita sa tagbalay nga while gitan-aw niya sa bintana kay transparent man, pagtan-aw niya ni nanaway siya kay ni tingala ang mao nga tagbalay, pagtan-aw niya sa hinalay nga unsa mang bayhana nga manglaba nga daghan ra man kaayong buling, wala man ayon niya glaba. So pagkaugma lain na pong silingan ang nanglaba, pagtan-aw niya gisaway gyapon niya sa nga gahapon lain ang nanglaba, karon lain na pon ang silingan, pero murag wala man nila ayuhag laba, pareho man nga dili kabalong manglaba. And pagkasunod og maikatulong adlaw lahi na pon nga silingan ang nanglaba, still pagtan-aw niya yan nagyong gipukusan ba nganong yun nga hugaw ang ilang mga linabhan o dili mayong pagkalaba. So tulo ka silingan niya ginasaway niya kay dili daw kabalong manglaba, dili mayong manglaba, gihalay ra nga daghang buling ang ilang linabhan. So pagkaugma sayo sa buntag gilimpyuhan sa anak ang iyahang bintana, kana bang kuha to gitrapuhan ang iyang bintana. So pagkaupat ka adlaw na po ng laba, lain na po nga silingan, pagtanaw niya insa nga kana mo'y linabhan, kana mo'y sakto mang laba kay limpyo gyud. So moto nga niingon ang anak nga naglimpyo sa bantana, ma karon pa ka nakaingon nga nalimpyo ang nang laba karon? Abi nimo malimpyo ra gyud tong ilang linabhan gikan sa unang nang laba hangtod sa ikatulo. Ang problema ang atong bintana. So moto giingnan sa anak nga, ma ganina ako nang gitrapuhan ato ang bintana, muna nga makita na nimo nga limpyo na sa gawas kay ako na nang gitrapuhan. Okay, so medyo naulaw ang mama kay ang ila dang bintana mo'y nakaingon ngano nga makaingon siya nga katong nang laba dili may manglaba kay hugaw di ay ang ilang bintana. Guys, dili lang tamo kutob sa tong sambingay, doon na kita yung mga pagtulunan nga makuha nini. Kasagaran sa atua, especially gyud sa mga Kristohanon, mas easy kaayo nato makita ang kahugaw sa uban, ang sipyat sa uban. Pero wala nato damha nga ang problema diay is nasa atua. Usahay kini atong mata daw sama ni siyang transparent nga mirror. Okay? Ang atuang mga duha ka mata sama ni siya nga kana bang sama sa bintana nga kung mutan-aw ta sa mga tawo, especially sa mga Kristohanon nga nagbuhat og pagpakasala, dali kay natong ma-judge dayon pinaagi sa ato ang mga mata. And wa ta kabalo nga sa ato pud ang kinabuhi aduna pud ay nakita sa uban nga sipyat sa atoa. O bitaw nga giingnan ta sa Biblia in Matthew chapter 6 verse 22 to 23, matud pa niya dinhi, ang mata mao'y suga sa lawas, kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, malukop sa kangit-ngit ang imong lawas,
Busa kon ang kahayag nga anaa kanimo kangitgit di ay unsa na lang kaha ang imong kangitngit. So makita nimo nga kini atong mga mata gitagaan tag mata sa Ginoo apan wala kita tagaig mata aron nga ikapanaway aron nga manaway kita sa atong makita sa uban. No, kasagaran gyud sa atoa nga dali kay ta maka-judge tungod sa atong nakita. Okay? Kani gyud atong mga makita, dali kayo nga makapa-impluwensya sa atong kasing-kasing, diin makalito kita mga pulong tungod sa atong mga nakita nga dili na nun mayos tubangan sa Ginoo. Okay? So kini atong mata kinahanglang malimpyuhan kini spiritually kana bitaw matud pa sa Matthew chapter 7 verse 1 to 5. Ayaw ninyo hukmi ang uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios sumala sama sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya samang sugdanan nga inyong gamit sa uban. Nganong manakita man nimo ang puling sa imong isig ka tawo apan wala ka magtagal sa truso diya sa imong mata. Unsaon man nimo pag-ingon sa imong isig ka tawo, kuhaon ko kanang imong puling nga anaa may truso sa imong mata. Tigpakarong ingnon, kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig ka tawo. So dinhi gipasabot sa Matthew chapter 7 nga naa nato ang problema sa atong mga mata, di ba? So dili daw ta ang sabingay diri gani ingon, dili ta makakuha puling sa atong isig ka tawo kung kita mismo adunay dakong truso nga nasa ato ang mata. Ug pasabot ana nga maglisod ta og koreher o maglisod tag correction sa uban kung kita pod angay nga koreksyonan sa atong kinabuhi. Munang dili ta effective nga musaway sa uban, mubadlong sa uban kung kita pod salawayon o kita pod badlongon. Okay? Usa may example niini, sama sa usa ka amahan nga mubuyag sa iyang anak nga ayaw pag bisyo, ayaw pag inom, ayaw pag tabako, ayaw pag sugal. Unya siya nga amahan nga nagbuyag, naa siya ana nga buhat, nagsugal siya, nagbisyo, naginom. So makayon ka nga ang anak siyempre dili good mamati man tuod to pero mo question ang anak nga pabuyag-buyag sa nako unya siya pugani gahimo. In ana ang senaryo inana example nga nang maglisod ta og buyag kung kita mismo naghimo ni anang maong buhat. Okay? So maglisod ta og dili ta epektibo kung kita nga nagsaway o nagbadlong o naghukom sa uban ya kita pud ay nagbuhat sa ingon ni ana nga mga buhat. Muna nga ang atong buhaton is atong limpyuhan sama sa sambingay kaganina atong limpyuhan ang bintana nga mao atong mga mata. Okay? So gipaglimpyo sa mata aw katong bintana gilimpyuhan sa anak. So nakita na sa inahan nga oy nindot naman. Limpyo naman. Di ba kung limpyo ang ato ang mata, espirituhanon, natay spiritual eyes, kung limpyo atong pananaw, makita gunato ang halos tanan natong makita limpyo pod. Okay? Dili maghatag og negatibo sa tong una-una. Munang kung limpyo lang gid atong espirituhanong mga mata, positibo gid ta sa ato ang mga makita. So unsaon man nato pag limpyo sa atong espirituhanong mga mata? Sa itong buhaton, matod pa sa Biblia, wala ta naglakaw diha sa mga makita, but we walk by faith. Kinahanglang maglakaw kita sa pagtuo, maglakaw kita sa mga dili makita. Kay kini magong mga makita mo niya makapahugaw sa ato ang mga mata. Okay? Daghan kayong mga makita nato sa palibot, mga tentasyon nga ilitag ni Satanas. So mo ni makakos o kahugaw sa tong una-una atong kasing-kasing. And most especially sa atong tibuok pagkatao. Pero kung walk by faith mag-focus kita sa mga butang nga langit nun ug dili tong mga yutanon, which is mao niya makapahimaya sa Ginoo ug mao po ni ang makalimpyo sa atong espirituhanong mga mata. So atong likayan ang mga talan-awon nga mao'y makapahugaw sa atong mga mata. Daghan kayo rong mga talan-awon through social media nga mao'y makakus og kahugaw sa ato ang mata sa atong una-una sa atong kasing-kasing, which is mao po na hinungdan nga magsugod na puta og panghilabot sa uban, magsugod na puta og panaway o panghukom sa uban tungod sa nahugawan di ay ang ato ang bintana. Munang Christian, limpyuhan nato ang ato ang kaugalingong bintana aron nga makita nato ang atong pinagis itong mga mata, positibo ta ug wala tay mga malisya
nga may tabo sa ato ang tibok kinabuhi. Guys, di nilang ta na kutob sa ato ang sambingay. Kung na-bless ka nining mao nga sambingay, paki-comment lang sa ato ang comment section. And be sure nga nakasubscribe ka para updated ka sa atong daghan pa mga sambingay nga moabot. Guys, actually daghan na kay ta mga sambingay sa ubos. Kung na kay time, paki-scroll up lang, pili lang sa atong mga sambingay, by topic atong mga sambingay. So, daghan kayo mga lesson nga tumapo po sa tanang mga storya, motivational story nga atong gina-upload. Okay? So, God bless guys. Glory to God. Kita-kita na puta sa next na po nato nga sambingay.